Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan din kini atong Sibya nahiabot. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako po daing pasalamat sa mga panalangin nga atong nadawat na binagayod kay kagahapon Domingo mao man ang atong gitawag og Litany Sunday, Sunday to rejoice. Kay haduol na ang atong pagsaulog sa paghandom sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Din kita iyang giluwas gikan sa bungaw sa kamatayon ug busa kita misaulog sa gitawag og Litany Sunday kagahapon. Ug dili sa nako palabyon nga ako sa nga belated birthday greetings ngadto ni Father Edgardo Ponce niadtong adlawng Biyernes, Marso 13. O ingon man usab ako nga greetings sa priestly ordination anniversary niadtong Marso 14 ni Father Ariel Egaw o ni Father Edgar Canama. Ako pod nga belated birthday greetings kagahapon Domingo ni Reverendo Padre Ray Pernia. Busa ngadto ni Reverendo Padre Ray Pernia, belated birthday greetings. Ako din pasalamat niadtong Biyernes, Marso 13, among gihimo ang mankom didto sa St. Francis Xavier High School of Lopez Haina. Busa salamat kaayo Ma'am Eleonora Digamon, ang principal sa St. Francis Xavier High School of Lopez Haina, ug ang ilang spiritual director, ang director of the school, si Reverendo Padre Sandy Comita. So wala pa kami muhimo sa amo nga mankom, dunay pass and review. Ug salamat kaayo, maanindot, well executed, ug ako moingon continue the best efforts and the best performance in that particular school sa St. Francis Xavier High School of Lopez Haina. Congratulations sa mga estudyante, congratulations sa mga teachers, ug yung manusab sa ilang komandan. Ang ako nga pasalamat kay ikaw gahago gayon. Ang osbon ko pasalamat ngadto ni Ma'am Eleonora Digamon ug ni Father Sandy Comita. Ug hinaot nga doon na pa'y muhimo sa mao nga pass and review para madasig ang ato nga mga estudyante. Neto ding Marso 13, 14, 15, kagahapon ang katapusan sa gathering sa Couples for Christ Weekend Retreat 2026 nga gihimo didto sa Bayfront Arena, Oroqueta City. So I have to tell you that it was well organized. CFC Mindanao Weekend Retreat 2026 gikan sa Marso 13 hangtod sa Marso 15 kagahapon 2026 o gitambungan kini sa 4,950 ka mga delegates coming from throughout Mindanao. Akong pasalamat sa presensya ni Brother Arnel Santos, ang overall nga chairman o president sa Couples for Christ dinhi sa Pilipinas. Sa unang adlaw ang mimisa mao si Monsignor Maximino Boynaron Jr. Ug sa wala pa ang misa, aligre gyud kayo ang mga Couples for Christ delegates kay mihimo man si Governor Attorney Henry S. Waminal sa iyang welcome address ug unya gihimo ang mga raffles. So nalipay gyud kayo tong taga Bukidnon nga nakadawat og 100,000 pesos. Ug daghan po kaayo ang nangalipay tungod kay gi-welcome ang gyud og maayo sa usama anindot nga pagbati sa atong pinangga nga gobernador, Governor Attorney Henry S. Waminal. Ug ingon man usab niadtong Sabado kini inyong ubos nga sulugoon mao ang mihimo sa paghalad sa Santos nga misa. O kagahapon Domingo sa Marso 15 agig panapos ang mihalad mao si Reverendo Padre Quincy Jones Onduna, ang spiritual director sa CFC sa Couples for Christ dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Busa usbon ko, salamat kayo sa mga mihimo sa mao nga
mao nga organisasyon ang Couples for Christ. Sa dili pa day ko mo padayon, sa dili pa day ako mo himo sa mao nga pamalandong, ako ding i-congratulate ang Archdiocesan Youth Gathering sa mga leaders dito sa St. Michael Archangel Parish, Tangub City, og pasalamat nga to ni Father Darrell Rosales nga miabi-abi sa ato nga mga kabatan-unan, ingon usab ni Father Dexter Banuelos ang iyang kaabag nga pare. O akong pasalamat usab ni Father Andel Jan Baran, ang Youth Archdiocesan Coordinator sa Archdiocese sa Osamis. O Father Andel, salamat po sa tamis, busok o dagko nga mga mangga nga imong gihatag kagahapon akadtong Sabado. Salamat kaayo. Nikaon jugo, bahala na lang ning atong sugar kumutaas kay busok man gyud kaayo. Busa salamat Father Andel Jan Baran sa imong pagkamakugihon alang sa mga kabatan-unan aron sila mahulma o adunay panguna-una nga mga panguna-una sa values of our Lord Jesus Christ. Mao kana ang importante. Usbon ko sa dili pa ko mopadayon di ay akong hangyoon nga tungod ning krisis sa kalibutan atong muampo kita bisag tingali mag-synchronize ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis nga kada alas 12 sa udto sa dili pa maniudto iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Nindot ka ng alas 12 tungod kay magpundok mangyod ang banay, magpundok mangyod ang mga katawhan labi na din sa opisina. Busa muhunong kita og pipila ka minuto, usa o duha ka minuto nya atong iampo Ginoo, tagai og kalinaw ang kalibutan. Kaluy kami. Anana lang sa mga ampo Ginoo, tagai kalinaw ang kalibutan. Kaluy kami. Inaoton ta nga mao kini ang atong sundon. Karong adlaw Lunes, Marso 16, uy kuan deron anibersaryo deron sa pag-abot ni kining Magellan dinhi sa Pilipinas. Ang kanta pa ni Yoyoy on March 16, 1521. Sa to pa di ay 505 years ago midunggo day dinhi miabot sa Limasawa si Magellan busa atong gihandom karon March 16. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Jesus sa Galilea kay siya miingon man ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhanon kay sila nahiadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo ug nakakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, din ang tubig iyang gihimong bino ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan kansang anak nga lalaki na sakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus nahiabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya sa pag-adto sa Capernaum aron ayuho ng iyang anak nga himalatyon. Si Jesus mingon kaniya, wala gayud kaninyo'y mutuo kanako gawas kon makakita kamog mga milagro. Sir, ang opisyal mitubag, kuyog kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na, ang imong anak naayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iyang gipangutana sila unsang taknaa naayo ang iyang anak ug sila mitubag, gahapon sa alauna gihuwasan siya sa hilanat. Unya nahinumdom ang amahan nga mao kadtong taknaa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa mituo siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ang ato nga ebanghelyo ang sentro mao gayud ang pagtuo. Gani gihisgutan mo gyud sa ebanghelyo nga si Jesus wala mo padayon o pabilin, wala magpabilin sa iyang lungsod tungod kay matud pa niya ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod
Ug busa miadto siya sa Galilea. Kining Galilea importante gyud ni kaayo nga lugar. Kining Galilea mura ni gipanghimaraot pod sa mga Hudiyo. Kay kini ang Galilea kining dili namang gyud ni lunlon nga mga Hudiyo ang nagpuyo didto. Alang kanila ang Galilea bisan sakop sa ilang probinsya pero murag wala nila dawata tungod kay kini gipuy-an alang kanila sa mga hintil, sa mga makasasala. Pero atong hinumduman nga karon si Jesus miadto sa Galilea ug nalipay kay ngatong Ginoo kay siya ilamang gidawat. Unsay akong pamalandong ani? Asa gali ang lugar diin anaa ang mga atong gitan-aw nga mga makasasala, kanang mga tawhana andam gyud nga mamati ug bukas ang ilang kasing-kasing aron sila makakat-on bahin sa pagtulunan sa Ginoo. Nindot kay ining pamalandungan nato nga bisan gani bisan galing pundok sa mga kaparian, kada bitang misulod sa seminaryo, kadaghanan sa misulod sa seminaryo dili man gikan sa mga religious school. Panalitan ron dito sa kining Basilan. Kadaghanan nga misulod gikan man sa public school. O bisan dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Kadaghanan nga misulod gikan man sa Osamis City National High School. Osamis City National High School. Dili man gikan sa Lasal, gikan sa unsa pa na dinha. Muna nga kini bitang ang lugar diin gihikaw ang pagtulunan sa Ginoo, nangandoy ang mga katawhan nga makadungog sa pulong sa Dios. Pero kining permi na nga nakadungog sa pulong sa Dios, murag ordinaryo na kaayo, wala na sense of awe. Amo po ni ako po ning tambag sa mga madre nga dili musulob sa ilang mga habito. Ang mga madre, ang pundok sa mga madre nga dili mo pundok mo sulob silang habito, wala kayo bukasyon. Nga mamatay gyud mo, mga wala gyud mo kay wala may sense of awe. Pero kung ang pundok sa mga madre nga gasulob gayud sa ilang habit, dabang ilabang pagsininaan ba, daghan gyapon ang musulod sa pagkamadre. Importante pud kaayo nga naman nga hangtod karon daghan magyapon ang magpari labi na dito sa mga kabaryuhan, kalungsuran, tungod kay magpakita magud ang pari, magsulob gyud og sutana, unya magmisa gyud, aduna gyud gipakita nga kinibang iyang identity muna nga hinaot nga kining ato ning hinumduman. Balik ta sa Galilea. Si Jesus miadto sa Galilea ug sa diyang miabot siya, gisugat siya, gidawat siya, nagmalipayon, nagmaya ang katawhan nga mialirong kaniya. Unya, kining Galilea, panghimaraot kini sa mga Hudiyo, tungod kay ang Galilea, nahimo man nga kining dili lunlon nga mga Hudiyo ang gapuyo didto. Nagkalain-lain naman ang ila nga mga katawhan, mga bulok sa katawhan nga mipuyo sa Galilea. Pero sa gihapon, gibisitahan ug nangalipay ang mga katawhan. Maupod ni ang kanabitang lugar bitaw nga kanabang lisod jud kaayo. Pananglitan ron dinha sa Oroqueta. Ang mga pari labi na gayud dinha si Father Andel Jan Baran, pirmim gyud nang moadto sa Sibukal ug mingon gyud siya nga ang mga tao dito malipayon kaayo, nagmaya gyud. Nya inigabot sa pari kuno well entertained gyud sila. Muna nga asa gali ang lugar nga kanabang panagsara mo adto ang pari, uhaw sila sa pulong sa Dios ug andam gayon sila nga moatiman ug moabi-abi sa mao nga pari. Ug mao po ni ang nahitabo ni Jesus. Si Jesus miadto sa Galilea ug siya gidawat, siya kinibitaw nalipay kaayo ang mga katawhan nga siya nahiabot didto sa Galilea. Gidawat siya sa mga Galileanhanon. O sa didto na siya sa Galilea, atong mahinumduman nga
si Jesus mihimo sa una nga milagro dito sa Kana. Ang tubig iyang gihimo nga bino. Kay adlaw man to sa kasal. Unya nahutdan og bino ang mao nga kining kasaulugan sa kasal. Unya dito sa mao gyapong lugar, dito sa mao gyapon nga lugar adunay usa ka opisyal sa kagamhanan nga ang anak masakiton ug siya nangaliupo kang Hesus nga iyang ayuhon ang iyang anak. Dinhi magsugod na ang ato nga pagpamalandong bahin sa pagtuo. Una sa tanan, ang opisyal sa kagamhanan adunay gamay nga pagtuo kang Hesus. Atong hinumduman ha nga ginadili alang sa mga kining mga nagtrabaho sa Romanhon nga gagamhanan nga mutuo sila kang Hesus. Gani ang mga Parisiyo ga plano man nga ilang taralon, hipuson, ilang ibutang sa prisuhan si Hesus. Unya dinhi atong nakita, atong nadungog nga ang usa ka opisyal sa kagamhanan adunay gamayng pagtuo ug siya miduol kang Hesus tungod kay nangandoy siya nga ayuhon ang iyang anak nga masakiton. Kana bitawng tinuod yun kana bang kapit patalim sa patalim kung kita galisod na gyud bisan unsa na lang gyud atong mahimo kanang masakit ka dunay mingon nga imnan ning tambala pagdukdok diha og kining labuyo dukdok mo kag labuyo kung lain kay imong lawas nya wa gyud kay tambal nga ikadapat wa kay kwarta nga ikaadto sa doktor muna nga dunay mo tambag nimo nga kining tubig init kining ahos mao pa na dinha unsa pa na dinha mutuman kag yun kay gusto man kang mamaayo nya mo inanay labi na kun mamaayo ka mahingpit yun ang imong pagtuo ug mao kini ang nahitabo sa opisyal sa kagamhanan mingon ang atong Ginoo mihangyo siya nga ayuhon ang iyang anak kay batud pa diri sa ebanghelyo kay himalatyo na ug si Jesus mingon dayon kining lakaw na ang imong anak na ayo na kana bitong ditso bitaw atong Ginoo nga mihimo sa mao nga panghitabo milagro tingali nakita gyud sa atong Ginoo ba nga timos o puno sa pagtuo ang mao nga opisyal sa kagamhanan ug mao nga iyang gihatagan dayon sa mao nga kaayuhan. Kinmitang atong sakit, ato lang yung kinibang ato lang yun nga iampo niya, puno yun ang atong pagtuo nga mamaayo kita. Kay kung dili gali nato huptan ang pagtuo, adi man gyud ta mamaayo. Kada bitong doktor nga imong adtuan, nya wala kay pagsalig, adi man gyud ka mamaayo. Pero kanang doktor nga imong giadtuan, nya ikaw mo hatag sa imong pagsalig, ikaw mamaayo gyud. Mo na nga ikaw masakiton ka, ayaw paguna-una nga mas kay balo pa kasi imong doktor. Mo na gitawag gyapon og intellectual pride. Niadto mo kag doktor nya dili ka mo salig, ay nalag agtog doktor. Ang imo na lang giuna-huna, ang imo mo'y sunda. Pero kung moadto kag doktor, kinahanglan imo gyud nga ihatag ang imong pagsalig. Kay kung ikaw magduha-duha, dili gyud ka makaangkon sa kaayuhan. Mao kini ang kamatuoran nga atong huptan kung kita anaa sa kalisod. Kada bitong kung ikaw kada bitong miila nga kini siya makatabang nimo, muhatag mo yung kasi imong pagsalig. Ug mao kini ang gipangayo dinha sa ato nga pagtuo nga kinahanglan duna gyud tay pagsalig. Unya ang tao sadyang giingnan siya lakaw ay imong anak na ayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Mituo na yun siya. Wala siya magpangutana. Wala siya mga doubts. Sa to pa importante gyud kaayo nga kung kita muampo mutuo gyud ta nga kini mahitabo. Kinahanglan yun nga atong isalig ngadto sa Ginoo ang hinurot nato nga pagsalig. Kay kung dili galita muhatag
sa ato nga hinurot nga pagsalig dili gyud ta mamaayo. Mga igsoon, ang ato nga ebanghelyo karon, ang tema mao gayud ang pagtuo. Pero ang pagtuo duna kini mga stages of faith. Mura kini dunay ang-ang sa atong pagtuo. Dunay gitawag nga kining ato nga ablihan ang atong kasing-kasing, unya dinha magsugod ang pagtuo. Openness of the heart. Unya ikmusalig kita, ug nya sa atong pagsalig ato dayon nga dawaton ang iya nga mga gisulti dinha kanato. Pero kung dili ka mosalig, dili gyud ka mamaayo. Ug ang imong pagtuo dili pod malig-on. Sa to pa di ay dunay gyud stages of faith. Sa ako nang gikaingon, dunay ang-ang sa tong pagtuo. Ug sa ang-ang sa tong pagtuo, ang una gyud mao nga ato yung ablihan ang atong kasing-kasing ug mudawat kita sa iya nga mga suggestion. Ikaduha, doon na gyud tay pagsalig. Kung doon na tay pagsalig, kini mamahimo gayud nga kamatuoran dinha sa atong kinabuhi. Hinaot nga mao kini ang atong mahinumduman nining atong sa atong kining pagsaulog sa Kwaresma. Ang pagsaulog po nato sa Kwaresma dili man diha dayon inanay man gyud kini bang dunay gyud hutong naagyoy ang-ang nga gikan sa pag-antos unya moabot kita sa kabanhawan sa atong Ginoo. Ang tawo nga dili mudawat sa mga pag-antos wa gyoy kasinatian, dili gyud siya makasinati sa kabanhawan sa iyang kinabuhi. Muna nga kung ikaw walay pasensya, dili pud ka makadimdim, makatagamtam sa panalangin. Kana bitong you are very demanding, nga gusto kang mahitabo dayon, adi gyud na mamahimo. Muna nga inanay gyud ang gyud nya dili gyud na ihatag diha nimo. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ngayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako gyapon nga dapiton ang ato nga mga kaigsuunan, labi na kay kagahapon Domingo, murag ulan-ulan man, dulhog kamo, dagkot kamo sa kandila, karong adlaw, Lunes, muadto kita sa Kuta Shrine. Kamong anaa sa Maranding, kamong anaa sa Aurora, kamong anaa sa Aurora sa Sambuanga del Sur, Makayag, kamong anaa sa Mulabe, Sambuanga del Sur, kamong anaa sa Dipolog. Muari kita sa Birhen sa Kuta. Kita nakasinati na sa daghan nga mga milagro. Busa atong pasalamatan ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, sa mga panalangin nga atong nadawat. Kamo nga anaa sa Bukidnon, kamo nga anaa sa Cagayan de Oro, kamo nga nakadungog nako dinha sa Bacolod, dinha sa Tubod, kamong tanan akong gihagit, akong gidapit nga atong bag-ohon ang atong pagtuo sa mahal nga Birhen Maria, atong isalig ngadto kaniya, atong isulti ang atong mga intensyon ug siya sanglit inahan sa atong Ginoo, dunggon gayud ang iyang mga pangamuyo. Si mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, wala man mo substitute, wala man mupuli sa ato nga Ginoo. Ang atong Ginoo mao ang manluluwas, ang atong Ginoo mao ang muhatag sa kaluwasan. Pero ang intensyon, ang hangyo sa iyang inahan, dili gayud niya talikdan. Busa moadto kita, mudagkot kita kandila dinha sa Kuta Shrine, dinhi sa Dakbayan sa Usamis at banggayon sa Wellness Park. Ug akong pasalamat sa mga matinabangon nga ato manggon nga gi-repair, gi-renovate kining ato nga mga poste dinha sa Kuta Shrine aron makita sa mga katawhan nga maanindot usab ang balay sa tong Ginoo, ang balay ni Mama Mary. Muna nga salamat sa mga matinabangon. Ato pong butangan kana sa bus ni Father Jose Docos, kay siya man ang gadala sa Birhen sa Kuta. Busa ako takamong dasigon nga
mo pamisa kita, ako ta kamong dasigon nga mudagkot kita, atong ipakita sa mahal nga Birhen Maria nga siya atong gisaligan o atong hangyoon ang mahal nga Birhen Maria nga mo'y mudala sa atong mga intensyon ngadto siyang anak ang bugtong manluluwas ug manunobos. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa kumutalikod, ugma di ay Marso 17 mao ang piyesta sa banggiitan kaayo nga misyonero nga mao si Saint Patrick, usa ka obispo. Kini siya mao gyud kini ang patron saint sa mga Irish. Busa, congratulations sa kapistahan ni Saint Patrick ngadto ni Father Sean Martin o ni Father Brendan Kelly o sa tanan nga mga Columban Fathers. Atong gisaulog ang kapistahan ni Saint Patrick, usa kini kabanggiitan nga misyonero, tao o santos tungod kay iya manggayod nga gipuy-an ang pagkabalaan. Busa ako moingon, happy fiesta Saint Patrick. Usbon ko, gikan sa Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10 mao ang pag-abot, ang paghimo sa CBCP Plenary Assembly dinhi sa Archdiocese sa Osamis. July 3 to July 10, the 132nd Plenary Assembly of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines will be held here in the Archdiocese of Osamis. Busa ato kining iampo, ato nga dasigon ang ato nga mga katawhan nga mamahimo gayud nga mabungahon og kining successful, mamahimo gayud nga mabungahon og magmalampuson ang panagtapog sa mga 90 to 100 bishops of the Philippines nga moanhi sa ato nga probinsya sa Misamis Occidental. Padayon kitang magampo, kay ang pagampo mao may atong gahom aron kita mopadayon sa atong panaw padulong sa gingarian sa langit. Usbon ko, pagampo ato pong iampo nga adunay kalinaw ang kalibutan. Ginoo, hatagi kami og kalinaw. Gaampo kami, dungga ang among pangamuyo. God bless, mabuhay tayong lahat.